Asawa gitigbas ang kagulingong banaw og anak patay. Daw tang espiritu kuno ang nagtukmod kaniya aron himo ng krimen. Ano ang report? Patay ang magamahang sila si Luciano Loresca, 70 anyos, ug anak ni ining si LV Bagares Loresca, 40 anyos. Human kinigitigbas sa sospek nga si Vivina Loresca, 70 anyos, kinsa asawa ug inahan sa biktima. Bandang alas 3 sa kadlawon kalit kunong gipangtigbas sa sospek ang bana, anak ug mga apo ni ini sa ilang balay sa sitio Magpait, Barangay Cabalantian, Mantikao, Misamis Oriental. Luwas na inuon ang mga samdang apo sa sospek nga sila si Grace Loresca Bagares, 3 anyos, Jinky Loresca Pialan, 10 anyos, ug JV Pialan Loresca, 8 anyos. Dili gyud malalis nga ang tulo ka bata gi-identify nila ang ilang lula nga mo'y kapatay si ilang mama ug lolo. Gipanghimakak sa sospek nga aduna siya diferensya sa pangisip, gani sige kuno siya og ampo. Aminado hinuon ang sospek sa krimen. Apan, daw tang espiritu na kuno ang nagtukmod kaniya. O ako lagi. Pero daotan nga espiritu ang nagpatay dili ako. Gisaysay sa pagkaanak sa sospek nga miagi kuno kini og depresyon. Pero wala gyud kuno siya magtuong mahimo nini ang krimen. Ano, mga balbal mo ipangisigutan. Gipatay ko no. Iya ko nung gitigbas ko no si Inday kay natakdan ko no kabalbal. Bisan pa niini, kasuhan gyapon ng sospek og parricide. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao.